everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla! Libat! Dali, be. Dapat ako. Ikaw ba no? Baka makabirag unsa. Bag. Hoy, di mo na sa kong ipatapad. Tingalig mo, init na sanay mong dunggan ha. Bastos. Imo na una mo'y bastos. Kumusta mong to ha? Mga traidor? Venus. Oy, ala. Misigaw mo ng iyong mga mata. Guilty mong doon, no? Venus. Mahimo bang magsulti ta, Rexon? Ha? Venus. Kung tinuod kang lalaki, makigsulti ka na ko nga kita lang. Pasabtakos na hitabo. Pagsulti una mo, Rexon. Layla. Mas maituod nga magkasulti gid mo para maklaro na ang tanan ba? Unsa man, Rexon? Makigsulti ka na ko sa gawas? O anhita dinhi? Magpahungaway sa atong gibati. Okay. Layla. Bantayi si Tito ha. Mubalik na ko dayon. Sige lang, okay ra. Okay ra, ayaw kay pidali. Okay ra ko din eh. Ako rin bahala ni Papa. Sige. Mubalik na ko dayon. Hey, Venus. Naunsa man ko. Manam ko gikol ba ag maayo? Ay. Pero kinalambay sulti gyud sila oy. Aron mahuman na ning problema ha. Maayo kay may uban ka na ko, Rexon. Kinahanglan magkasulti ta, di ba? Unsa man gibuhat ni mo na ko, Rexon? Venus. Ayaw paghilak. Niras ka na nun. Kinahanglan mahusay ta, Venus. Sakit kayo imong gibuhat. Wa ka lang ba makonsensya? Ha? Nakonsensya ko, Venus. Sorry. Sorry. Wow. Kana lang? Sorry? Wagit ka maluoy na kung bisan kamay. Ha, Rexon? Naibaw ko nga nakasako ni mo, Venus. Pero, wa ni na ko tuyo Kalit lang nga, Kalit lang nga nabalhin kang laylang imong gugman ako, mao ba? lahi ka. Lahi si Layla. Ambot. Bisan ako, wa makasabot kung nganong nawagtang ang gugma ni mo. Nawagtang ni. Tungod kay gitintal ka ni Layla. Mao ni tinuod, Rexon, dili ba? Dili na tinuod, Venus. Wa ko niya tintala. Dili ko mo tuo. Kinahanglan mo tuo ka. Gawas pa. Pasaylo ako nga. Nga dili na gid ko mahimong mubalik pa nimo. Ngano? May nahitabo ninyong duha ni Layla? Wa. Girespeto ko siya. Pero, dili na ito magmalipayon, Venus. Kung ipadayon pa nato ang atong relasyon. Nalimot ka? Nga magsige ng tag-away? Toxic na kayo nga atong relasyon. Nahimong toxic ang atong relasyon tungod kang Layla. Venus, wala gid tayo kalabutan si Layla sa akong kausaban. Tuhui ko. Bisag wa pa si Layla mo abot sa akong kinabuhi. Posible gihapon nga magbuwag yun ta. Rexon!
Ma'am Teresita, kinahanglang mo pahuway kag yun unang maayo karon ha, Ma'am Teresita? Digoy. Mo pahuway gid ko kay pila na kagabi nga kuwang ko sa kato. Oo, kana gyud ma'am. Total, naaman sila si Rickson ug si Laila sa ospital. Pero Digoy, dili ka to sila sulngon nila ni Bimbo ug Venus. Oh, maugtas gyud sila kung si Laila ang ilang sumukon. Kay pating ba kay tugnaong Wa pa man mabalik sa Rickson, oy. Aw, may sad noon, oy. Nga magkasulti silang taas-taas. Kaya aron mahusay na gid mi. Oh, Kisay. Oh, Hello, Laila. niya ka, Bimbo. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ikaw na gid nang unay og bantay ni Tito Luisito. Bimbo. Ako man siya amahan. Natural nga bantayan gyud nako siya. Happy ka na? Oh. Ha? Dili sab kay ko happy kay nihagot sa ospital si Papa. Pero happy ka na? O ba ni Rickson? Oo. Kon, magsige gyapon mig away pero happy ko. Ganahan gid ay kag away-away nga relasyon. Dili sad uy. Kuan, kisabay ganahan na ba? Basta kay ako na lang gibati nga ganahan ko ni Rickson bisan kon makalagot siya usahay. Wala gid ay puruhan nga mabalik ka na ako, Laila. Wa na, Bimbo. Naibaw ba ka? Nga sakit kay nang maong kamatuoran. Oh, kanang ayaw na nang paduol na ako, Bimbo. Aron dili kasakitan sa ko isulti. Kuan, di man ko ganahang mamakak. Pero nailad ko nimo. Sorry na. Sorry na lagi. Nahibaw ka na ba? Kun Kung unsa? siya mahitabo ni Rickson, kung mamatay ang imong amahan. Ha? Kayon sa maday mahitabo ni Rickson? Papahaon siya sa kumpanya nga atong gitrabahuan. Unsa? Nagmeeting na ang mga kadagkuan sa kumpanya, Laila. Ug nagmeeting sila kung kinsa ang successor sa pwesto ni Tito Luisito. Kinsa ang mapuli ni Papa? Ang akong iyan, si Tia Loreta. Unsa? Pero buhi pa man si Papa. Nagkinahanglan og functional nga leader ang company, Laila. Ug dili ni makahuwat sa pagkaayo sa imong amahan. Unsa? Ug ikaw lang makaluwas kang Rickson siyang trabaho, Laila. Ako? Oh, ikaw. Kung makigbalik ka na ako sa hilom. Mura ba kung mabuang hindi magkibuhat ako, Rexon? Venus, mas makaayo na tong tanan nga anis na ta sa atong bation. Pero dili ka makabasol ako, Rexon. Mamatay tingali ko na magkibuhat ako. Venus, noon sa ka? Hey, Mihutang akong lugar, Rexon. sa? Venus! Kung mamatay mo ko sa sakit sa kasing-kasing. Kantong yung laylang mabasol, Rexon. Uy, Venus! Noon sa ka? Venus! Venus! Dali! Dadunggan ako dito sa ospital! Gusto na ako mamatay, Rexon. Ha? Masakti ko. No!
Dili mahimo mamatay ka, uy. Dali, dali. Tabang, tabang! Tabang mo! Saan man hitabo ka? Ganong kalit man lang nga. Naglisod o ginawa si Venus. Tinuod ka nga. Doon na siya sakit. Mayuntag magkawas na ang nag-atiman niya. Ikaw ba ang pamanuno sa pasyente? Oh, ha? Kumusta na siya? Medyo okay na siya, pero under observation pa siya. Mao ba? O, pabuto na to ang ubang lab test. Excuse me. Unsa mo kay problema ni Venus? Unsa man daw? Ang bag ni Venus. May miring nga cellphone. Akong kuhaon. Hello? Rexon! Ikaw ning nagkatubag. Sir? Sir. Ako na si Rexon. Usa man ang gibuhat ni mo sa akong anak. Nganong imo man siyang gibiyan? Kuan, sir. May dautang mahitabo gani ni Venus. Ikaw gyud ang akong gukdonan. Nahibaw ba ka? Gaduna na siya problema sa kasing-kasing. Unsa, sir? Kini lang ang ikasulti ko ni mo, Rexon. Usbon ko. Kung may dautang mahitabo ni Venus, ikaw gyud ang manubag. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!